Gipadangat sa Misamis Oriental Provincial Library ang ilang dakong kalipay og papasalamat ngadto sa National Library of the Philippines human gitunulan og daghang mga libro ni adtong Biyernes, Marso 19, 2021. Gidawat mismo ni Provincial Librarian Richel Pahara ang 81 ka kopya sa libro ug 30 ka kopya sa magasin nga nakantidad kining tanan og 43,369.77. Ang National Library of the Philippines naglihok isip central node sa tanang public library system sa tibok nasod pinaagi sa Public Libraries Division. Kini mao'y responsable sa pagkonektar sa mga pampublikong library, partikular na sa mga sistema sa impormasyon ug panaghiusa nga serbisyo. Dako kayo kahimuan ng maong book allocation sa buhatan tungod kay makatabang kini og mapahimuslan sa katawhan sa Misamis Oriental, ilabi na sa mga estudyante, mga magtutudlo ug tanang katawhan nga mosulod niining pampubliko nga library. Dako kay akong pasalamat sa National Library of the Philippines, headed by Director Adriano, and also headed by Ms. Bless Velasco, the Chief of Public Libraries Division sa National Library of the Philippines, sa paghatag sa atoa og book allocation dari sa ato ang library, provincial library sa Misamis Oriental. Gipaabot ni ini nga bulahan kaayong lalawigan nga adunay book allocation gumikan nakakumpleto sa requisitos ni ini. In fact, dili tanan public libraries ang hatagan og book allocation kay aduna kini mga requirements sama sa active na public library isa kana, and then ang pag hatag og report sa ilaha kung unsa na ang status sa ato ang provincial library, and then og kinsa pud atong natagaan og mga serbisyo. Kalipay usab ni Governor Bambi Imano nga makadawat ang lalawigan ug susama niini gikan sa national gumikan dako kini nga tabang sa pagpakusog ug pagpalambot sa mga programa sa provincial library, labi na gyud ang literacy rate sa komunidad. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbao alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.